Ako, kamu kan diri ah. Jadi ano, Ako, bulak kay kinangpan mo. Ako, oy, buang. Ha, ni Jay? Ano, Ji, umi? Ha? Iya, kaya nagbanbilan niya isa. Sugita na ba ni Pusta? Sugwa, hinon, kaya kwarta, hinon, nga makapit ka. Ano lang ang motor, Ala, gipiangan, luya. Wala. Damagi. Damagi, badi. Bagus. Anong nang balik ko? Oh, ni Jay? Bulong ka, batay. Wala isko na. Kami sa ulo, chamiki ka ng kwan. Sana mo ah. Ate. Di, no, one day. Ay, out. Wala isko na. Ah. Dek, kenapa po dek? Isko na po. Na. Oo, bulag. Uy! Pang pindi. Kuang, wala. Ako ay. Ako, kaya nakasod ko, uy. Oh, ako bulag kaya kasunod lang ka. Ano nag-away ay? Amin bulag eh. Ako, kamu kan diri ah. Jadi ano, Ako, bulag kaya kinangpan mo. Ako, oy, buang. Ako, oy. Ay, mga na lang ako. Uy, yatay balik mo rin mga manuwa, mataling nyo. Atay yan. Naglabot mo ha? Unsa may sala ka sa mga? Ha? Huwag mo kumilabot mo ha? Uy, ganda ka. Klaro itong Ay, gilabot. nagduwa ka na kanya. Ikay, gigigo. Pisting ako ha?